May buntag, snowboarding na pod. Atumig Beech Mountain. Nasa Timor. Niya kami karon sa panukaran ni Francis. Panukaran Niya silugi spon, pag silis. Balik na po, me. Di ka lang namahaw. Balas yan. Ready na. Pwede ka ready. Go na. Beech Mountain crew. Yay! Hi! Second red of the season. Char. Di, musakay. Char ko no. Injured. Uyarte. Oriarte, injured din. Ah, imong sapatos saan? Dala na oh. Akong boots? Ako ah. Pwede mo na po. Wala pa. That's alright. Hi! Hala! Hi! Ready kayo. Ato na mi ha? So aso yun ba? Okay, yaw, aso. Basta. Okay kayo. Bummer. Magkukuha ka sigarilyo ron? Ha? Bago ra ko Mura ni yung kwento sigarilyo. sigarilyo na. Mura na mo ha, aso ni mo. Tugnaw di biig, frost to. Frosty. Ingon anay gini mong andamon pero may bay kung taga season. Oh, ano yun kay mo may kalingawan. Ya unsa may kinahanglan natong mahibaw-an kung mag first time ka nga mag snowboard? Juga usa kong jacket, pants nga waterproof. Oo. Layers ka. Depende sa temp at sa bukid. Mga 32 degrees below, but 3 layers. Base layer, mid layer, mga jacket nani. Ug imong outer shell kung waterproof. Saan mo na yung pagkaibang nga waterproof? Ato kas online. O niya ang pantalon, unsa nga pantalon na kag date sa? Mag-brief sa ka. Mag-brief sa ka? Depende kung ganahan kang brief o dili. Ganahan na ka. Hindi na take break. Dito na jag-pants. Yep. Ani karon. Madong sa beach. Mo ni social nga driver, ihatod ni sila sa mag-snowboard likod. Magyayon ni og yaya. Asa mo pa dong sir ma? Adto may Ayala Center. O metro lang ha. O metro kay sarado pa man. Sige. Na siya ni snowboard siya. Let's go! Tatlong na may Beech Mountain. Kuyog silang Gani yung si Jay, Liz o si Julian. Unfortunately si Jay o si Julian dili maka-shred karon kay nga injured. So maybe next time. Surely excited na. Pwede mo tingog. Ano yung tingog ka? Wala, maulaw ko. Stop wala. Welcome to Beech Mountain. Yay! Kami sa parking lot. Preparing. Oh man, there's too many people today. Jay and the rest of the gang are right there. Mga tubog. Daw kita subos. Ready na. Busy kayo, daghan kay tao. Waiting on the bus. Kaya snowboard ba? Good morning. Good morning, how you doing? Doing well. I hope you Good, are. good, pretty good. Good morning. Good morning. How are you? Doing well. I hope you are. Hello. This is the bus. Now na from the bus. Yung skis. Excited ko para sa inyo. Ha? Excited Namay ka. rental ya boss. rental Kaso ganahan ka. Excited ko para sa inyo. Oh, salamat kayo. Amo ra ka ingnon sa mo experience ra. Climbing up steps. Sa kami ang steps kay. Puno atong among usual parking spot. So namin is pinakaubos. Then sa car may shuttle padulong dire.
And then we're climbing up steps para kadto sa Uy, gihangat naman. snowboarding area. Karoon pa ko kaan niya din dakit. Muna siya ron. Oh, sila kani wa nagalisod magsaka. Kapoy saka oy. At least naka-warm up na gamay. Lift tickets san kita taas lagi linya. Mataas lagi ro daha tao. Look at sa big lift ticket. Marami sa lift. Di kami. Bay taas sa kanan tao. Kami kabalo asa ang linya ni. Insert tataway. Yan yan tao. First time nga. First time na ito ari ginani kadaghan no. Finally, narating may sabi. Hey, nakasakay na ka. Sakay na gid me. Yay! Sakay na me. Ang linya to dito. Half hour sige linya. Eh. Oh, asa sila gapila guys? Mas maba ang pila no. Ito na dito sunod. So Left, dito ato po dito lilion. ang pila sunod kay paling kapuya po dito sa among antuhan. Oh. Ha? Diba? Oh. Kamu gani good. Kumani mo beach sigurado ataw ganin yon tanang mga simbahan nga di sila mo anhe kung manhi mo. Sige, kita tas taas. Oh. Ano kay kuyog dili? Oh, kani. Kay kuyog dili? Napa man po dahil sa kalir dito oh. Oh. Asa man to? Adira na sa pika. Ah. Yeah. One hand strapped in. Kaya ron kay debate may kung saan ay pag naog na mo mga beginner. Ano eh? Nanamis taas, ready to shred down the mountain. Ready na gani. Ready na Shawnee. Trap ba? Liza, kadikito na kayo. Upgrade na. Ato na ang Black Diamond. Black Diamond. Ako kaya nga Black Diamond, oh. Yeah.
undang nami kay gisrado na atong lift pengon dito sa Black Diamond. Gibalhin na dire. Nabaling daghan ng tao. So wala na, undang na ta. Tao, binagahan ng tao. So, Igo, enjoy naman po. Enjoy na, okay na to. Oh, enjoy naman namang run. So, humana na mo ang run for today. Sunod na po. Hindi, makita. Kita tas balay. Ang gutom so nangaon meron diri sa Kamran Bay. Camoran Way, Vietnamese, Japanese restaurant. Ano yung place. Paabot mi sa order. So, excited kami sa pagkaon. Banh mi. Pero on sila ba yung tungaan eh, yan ilang Julian. Tungaan ninyo ng gani oh. Kanto ba? Bang iman ang Ito mas bam mi ba? Kami yung banh mi. Kailangan dyan ko banh mi. Ano may kalahian atong bam mi sa ito ba? Spelling. Okay, banh mi na. Bam mi man. Pansit. Lahat ito yung banh mi sa ito. Okay, pansit man. Pansit man. Ila day dirihan. Bread man. Banh mi deh. Banh mi. Banh mi. Kami ni ikan untuk suyo pug sabaw apa. Lanag na. Sticky rice. Oh, kumusta yung kaon? Angkor na ko na bungkag na na do kasi dinabili ni mo ano. Oh, ko na pina. Ang gadget. Ikaw na gani. Grabe guys, gan. Grabe yan eh. Grabe. Ah. Una lang may sauce. Oo. Gusto mo pa? Kumusta yung pala? Ha? Oo, tol. Nakahurot ko. Paabot mi sa mong kape. Muna yan, Vietnamese coffee. Fresh from Vietnam. Gano'n eh. Humot kayo. Unsa man na? Imo na siyang iwason nga motulo. Oh, patuloon na daw. Mga 2 hours mo na yung patulo. So, Ano ba? Kuwat mo matulog niya. Simuta gayahan. humot. Murag kape. Sa ima. Yeah, the evening promises romantic interest. Ano na?